Nganong pait manjud ang ampalaya? Tanawa nato ang usa ka sikat nga alamat. Sa lungsod sa Sariwa, didto malipayong nagbuyo ang mga utanon. Usa na diha si kalabasa nga sikat kaayo sa iyang katamis. Ug si kamatis, uy, gidayag sa iyang hilabi yan kahamis nga panit. Ang matag utanon, naagyoy kaugalingong special quality. Nindot kaayo ilang community? Pero naay usa ka utanon nga lahi sa tanan. Walay lain kundili si ampalaya. Kung ang uban tamis og mabulokon, si ampalaya tabang og luspad. Sa sigig tandi sa iyang kaugalingon, mitubo ang kasina. Ug nagplano siyag dautan. Maauto, usa ka gabi hilom niyang gikawat ang tanang nindot na kinayahas sa uban. Pagkasunod adlaw, siya na ang bida. Nalingaw kaayo siya sa atensyon sa tanan. Pero wala magdugay iyang kalipay. Nahibulong ang uban ngano nawala ilang mga kinaya. Nakita nila si Ampalaya nga nagukas sa mga kinaiya nga iyang gikawat. Gisumbong dayon nila si ampalaya sa diwata, ang ilang tigbantay. Pagsilot sa diwata, iyang giingon, ang tanan nimong gikawat, magpabilindihan nimo. Sa sinugdanan, nalipay si Ampalaya, ganti manday, apan naay katingad-an nga nahitabo. Ang mga lain-laing klase sa panit nag-away. Moto, mikunot iyang panit. Unya, ang tanang lami, katamis, kaaslom, kahalang, nagsagol-sagol. Ang resulta, hilabihang kapait. Mao na to, sukad adtong adlawa, nahimo na siyang pait og gunot. Ug mao na to ang alamat, para nimo, unsa ka leksyon nga dala sa kapait sa ampalaya,